hagmanan sa kaawit. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ing akong kaagi. Tawagalan ko sa pangalan nga Louie. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, umaasa. Will you marry me? Babe. Yes. Thank you, babe. Thank you. I love you, babe. I love you too, babe. Congrats, anak. Engaged na gyud kang Miles. Salamat, ma. Thank you, tita. So, engaged na gyud ay ka? Yes. Nagproposo ni Miles gabi lang. Oh. So, since dili pa man gyud mo kasal, so napagiday ko yung chance aron bawion ka gikan niya? Hope. Uy, joke na, uy. Ikaw gyud. Congrats by the way, Louie. Thank you. Babe, mag-live-in na ta? Ha? Pero babe, wa man ta makasal. Naibaw ko. Pero nga ako babe. Mientras wa pa ta makasal, mas nindot man nga. Magpuyo na ta, aron ma-practice na to ba? Ma-practice na to daan natong kaugalingon sa mga obligasyon pohon. Hinuon sad. Sige, masugot ko. Mangita lang tagkaabangan nga, dili kayo mahal good. Aron, dili kayo tamadak-an ba? Unya, mas makadali sa atong pagtigom para sa kasal pohon. Sige, babe. Bay, Louie, gipatawag mo ni boss. Kamundwa si Hope. Ha? Nganom ko na ba? Ambot, tuwain nyo kay importante itong yung tuyo niya. Louie, Hope, gipatawag mo na ako din kay doon ako'y good news for both of you. And since you two are the most trusted employees here in our branch, nangita ko akong ipada nga tao sa Mindanao for 1 month. And kamo ang akong napilian. And the good news is, naamoy additional pay. Ani, okay? Dako-dako sa yun. And I hope dili ninyo balibaran. Wow! Ganahan ka na, sir. Sir, manangilon na ako sa akong fiancé regarding this. Next month pa man sad ni, so you still have time para makauna-huna mo. Okay? Louie, ayog palibari, uy. Sayang. Dili ba you're getting married? And nagtigong mo para sa inyong kasalpuhan? Basin og dako ding matabang ninyo, di ba? Sa tinood lang, sir, nalipay gid ko sa mga opportunity. Pero, sir, makigstorya lang gid una ko sa akong Paris about ini. Unsa? Low, Louie. Dili ko musugot nga kamurang duha didto. Babe, sayang sa good. Dako di matabang sa atong savings para sa atong kasal pohon. Louie, taas na kayo ng usa ka buwan. What if? What if naay mahitabo na mong Hope? Babe, what ako love ni Hope? Usa pa, ex na nako siya. Ug naan na sad siya uyab. Bisan pa. Sangan nga na amoy past. Dili man ikayan nga balaka ko nga kamura didto. Babe, ayaw ko pag-unang nagbati. Oo, sa man. Wa ka ba na isalig na ko? Nako'y salig ni mo. Pero ni Hope, wa. Klaro, magod kaayo nga na pa siya na-feel ni mo. Pero dili ba? Mamusaday akong gibati ni John diyan mo. Pero nisalig ko ni mo. Kay love ti ka. Huwag nahibaw kung di ko ni mo pasakitan. Pero babe, nakadlok man ang good ko. Babe, salig lang ako, okay? Magtuloy na beta ka tuig. Kung sa sinugdanan pa lang, nagplano na kong muchit ni mo. Ibuhat lang tanan ako. Pero waman, di ba? Wabday gihapon kay salig na ko hangtod karon. Babe, dili man sa ingon ana. Pwes, salig na ko, babe. Kay kining akong buhaton, wa ko'y laing yuna-unaan ni, kung dili ikaw ra. Para na to. Louie. Love ti ka, babe. Love kayo. Ug dili ko magbuhat og butang nga makapasakit nimo.
Maayo kay gitugtan ka mo ani sa Mindanao, Louie. For sure. Wali mo siya sultihin no nga ako may imong kuyog karon. Kay the last time I remember, iya kong gichatan og perting taas sa tungod sa iyang selos nako. Hope, may mo ba? Kung feeling mo nga ni Anhiko because of you, you're wrong. Oh. Di ko masagot nga ikaw na sadang hinungdan na mag-away ming Miles. Hope, kung sa may past na to, dito na to ko to, okay? Louie, Ma'am, please, di ata maghiskot ang mga personal issues. Ni ata gumikan sa tong trabaho. Let's focus on that, okay? Louie. Recorded by X Thunder Gaming. Babe, kumusta naman ka? 3 days na lang, mupaulit ako. Okay na, babe. Gimingaw na ka nimo. Ako sad, babe. Gimingaw na sige ko nimo. Louie, manorid ta na. Oh, So, kaplano tayo mong hope din ha, Manoroy? ha? No. Dili, babe, boy. Wain taon may magsabot ni Hope, uy. Sige na. Maglakaw pa maka day mo. babe. Bye na, kay may buhaton basad ko. Babe, wait. Hello? Babe? Oh my Babe? gosh. Wait, si Miles to? Oh, I didn't know. Ganun ni sulti mo ka ato. Tingalig, lain na sa una na to. Louie, I'm really sorry. Dili na ko intensyon na mag-away mo. Maoy-toyo ginunta na ako nga manglaag ta din kay, di ba, tulo na lang ta kaadlaw din Okay, sige lang. I'll help you. Chatan ako si Miles or hatagin na lang ko siyang number para ako siya matawagan and I'll explain everything to her. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Louie, sorry gid kaayo. Tungod hinuon ako nag-away na sad mo. Next time, Hope. Dapat careful ka kay nanay kalagutaan mo sa Miles. I know. Maong sorry gid kaayo. Please, Louie, ayaw na kasuko na ako. Hope. Please. Buhay lang ako. Oh, sorry. Nadalang ko. Pero, thank you, Louie, ha. Nga bisan pa man sa ko nabuhat mo sa una. Nga mo hinungtan nga nakabuwag ta, pero nitagad paghihapon ka na ako. Hope, please. Di na tayo maghiskot pa sa una, okay? Nahibaw ko. Pero gusto lang ko mahibaw ka nga dako kaya akong pagmahay. Dako ako pagmahay nga gipasakitan ti ka, Louie. Og swerte kayo si Miles ni mo. May bisag ka usa. Bisag kapilan ako naghimo og moves aron matintal kag palit ako pero wa. Wagi ka magpada. Swerte kayo si Miles ni mo. Dako kayo akong pagmahay nga kisayangan ni Kaluwi. Og unta na pasaylo na ko nimo sa akong nabuhat. Hope, kung pasaylo lang, agbayro tigang napasaylo. Huwag na ko sa pasalamat mo kay kundi patungod sa imong nabuhat. Kapapasakit ako sa una. Di na ako may daila si Miles. Baunta siya sa akong kinabuhi karon. Louie. Unsa? Wa na siya mo kontak nimo? Nalamig awayan ma. Pero nakasiguro kong nasukog siya na ako kay wa mo siya magparamdam na ko. Magduha na kadlaw. Na, may lagdilito tinuod ang chismis sa akong nadunggan. Ha? Nganong day ma? Namang ko istorya nga nagangkas-angkas kuno na siya og motor. Unya, sweet, pagyud kuno kaayo sila. Naagani ng utana na ako kung buwag na baday kuno mo. Unsa ba? Kaysa mo siya nagsulti mo? Ay, silingan na gud nato din hidong. Pero mo naman sa giingon. Ayaw laglain na ng imong hunahuna diha. Kay basin o kailara sa dinyong Miles pa. Basig nanggita lang to kapahungawan sa iyang gibati. Kay nagluod man ka dayto nimo. Sige lang ma. Mauli naman sa kuugma. Katuom to siya nga sunod alaw pa ko mauli. Magka-istorya raw niya mis personal. Sige dong. Amping paya, ha?
Miles? Jan? Louie, ni anak ka? Miles, ingon ka, ugma pa siya mauli. Pero ni ang imong ex din eh. Louie, sorry. Sorry, pero... Pero unsa? Unsa? Ikaw buwang ka. Magaan ni Mugnaw, ha? Hayop ka! Louie, basta na! Basta na! Huwag ka tungod masuko kung lalo nabuhat ko man tani ni! Unsa? Wa ko itatungod masuko. Unsay gusto nimo? Malipay ko. Kamu ni Hope ay naguna-una. Why nahitabo naman ni Hope? Patuhuon ko nimo? Sa ato ba? Nagduda ka na ko maong imo ni gibuhat? Nagpagamit ka sa imong ex? Aron ka pahungawan nimo sa imong gibate? Mo ba? Louie! Magbuwag tamay! Hindi kang buwang ka! Pahawa din eh! Paglayas mo! Louie! Suki nagkikagawa ng mga tao nga pasakitan na ko. Una si Hope. Sunod, si Miles na sad. Na-realize ako nga naging mga babae nga dili makuntinto nga bisag gibuhat na nimong tanan, pero kuwang pagyapon. Karon, wow na ko magplano nga musod og relasyon. Ug mas nag-focus una ko sa akong trabaho. Dinhi lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko sa pangan nga Queenie, 30 anyos. Taguan na lang sabang akong address sa Cagayan de Oro City. Punto legal kining akong suliran. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Unsa day? Mag-volunteer ka sa simbahan? Oo, enta dong. Gusto kong moserbisyo sa simbahan. Mintras tanto ba nga wa pa ta makaanak. Manang mananghit ko nimo. Ikaw day. Agad ra ko nimo. Kung asa ka malingaw, suportaan ti ka. Salamat dong. Ako, Father. Unsa may ako matabang? Ikaw ko hini, mutabang lang ka sa pastoral visit. Mao lang na. Sige, Father. Salamat ha. Kanang imong pagserbisyo sa simbahan ko ini. Unsa man na? Kisweldohan ka na? Ma, wa man ko mag-apas anak good. Kay ako man mao'y may volunteer mismo nga mo serbisyo ka simbahan. Usa pa, para sa Ginoo ning akong gibuhat, ma. Hinuon sad. Pero muhatag man sa dinon silag allowance, ma. Pero depende sad lagi kung pilay ilang kaya nga mahatag. Mao ba? Maan na lang sad na. Queen, tingin si Father kung pwede ba kuno kang ibalhin sa office. Unsa day? Unsaon nga nagkinahanglan ng gud may ugtaw sa office kay naay ni pahawa. Mao ba di ay? O sige day, pwede raman. Nga nugong dili. Ay, di masaday nilalim ng trabaho eh. Nga ako ang tanan. Daghan kayong transactions na mag-agin ako. Usa para bagit kaadlaw ang akong rest day so sa kasimana. Ay, sige lang eh. Mananghid lang unya akong magpapuli ko kung dili na kaya. Day, unsa ka kung manangid ka nga muundang na ka ng imong pag-volunteer sa simbahan? So, ayan na natong magkaanak, day. Uwa pa yun tayo anak hantun karon ko. Jade. Sige. Mananghid ko. Na, wa pa may makapuli nimo dinhi Queenie. Pwede, unya na lang kamo pahawa kung naanay makapuli nimo. Mao ba? Sige ha. Pasabton lang una na kung akong bana.
Bitaw ko ni. Pagbato na mong anak ni Jade, uy. Unda ang iuna ng pag-volunteer ni mo sa simbahan. Wow, nasadbaya kabuwan nga ni serbisyo ka diha. Palipog bitaw ko mo. Naibaw man ta ko nga naari makapuli na ko pero di pa manggit ko nila buhian, uy. Queen, hatagi sa din taon og oras ang imong bana. Hapit naman gani kay oras ni Jade. Mo sabi to na akong gihina-huna, ma. Ay, mananghil lang niya ako balik, ma, uy. Recorded by X Thunder Gaming. Nang luod ang akong bana na ako, nga may padayon paghihapon ko pagserbisyo sa simbahan, bisan pa man siyang hangyo na ako. Gusto na magidunta ko muundang, aron makabato na may kaugalingong anak. Pero naglipog ko, nga nung dili pa ko buhian sa simbahan, nga unta, na may makapuli na ako. Pero, nakasabot rasab ko sa gibati sa kumbana, sa iyang kahiubos, kay tinuod man sabgyod nga hapito na ako'y oras niya, tungod kay inigabot na ko sa bahay, kapoy na gyud kaayo ang akong lawas, tungod sa kadaghan sa trabahoon sa opisina sa simbahan. Unya, Tanawa, nagkasakit na ka. Maayo gani kay nisugod sila nga hatagan ka ko sa kasimana aron mo puhuway. maula kitong. Im na ring tambal sa hilan na to. Salamat tong. Salamat. Day, unsa ka kung manangit kag balik ka mapahawa na ka. Sige dong, mananghid ko balik. Na naman si makapuli ni mo, day. Salamat in taon, uy. Gusto na sad kay ming makabaton og anak sa akong bana, gud uy. Good luck ninyo, day. Salamat, tay. Gimingaw sa kuday nga, nara ka magpuno din sa bahay. Maayusad para nimo aron magkapahuway sad ka. Maulay kitong. Nalipay sa din taon ko, uy, kaysa tinuod lang, no? Stress kit kay ko atong naapa ko sa opisina sa simbahan. Ay, ang kaupan na nila kung nagserbisyo sa simbahan ang nanawag. Unsa man kayang tuyo? Hello? Hello, day. Good morning. Dunay meeting ang mga taga-kumbento o finance council karon. Gipatawag ka. Ha? Kanya naman. Amput lang. Tungalang, day, ha? Tingalig importante. Oh, sige, day. Bye. Ngano day? Patungahon ko na meeting sa simbahan. Ha? Nganong patungahon mo man ka nga niundang naman ka? Ambot lang, waso ko mahibaw dong. Mutambong lang ko kay tingalig importante. Pabayron ka na mo sa imong time. Unsa? Pero sir, nagtarong in taon ko sa akong trabaho, uy. Ay, sulti na lang sa tinuod, gawa ka mo remit sa diocese. Ma'am, dili na tinuod. Gani doon ako'y copy sa file sa kada transactions nga mag-agi na ako, ma'am. Then, hatagi mismaong mga kopya. Kompleto ang tanan vouchers o resibo sa mga transactions sa akong time nga akong gi-turn over ngadto nila. Ug nagtuo ko nga mahuman ang akong kalbaryo. Pila ka adlaw ang milabay, naa na say mga istorya nga nang gawas bahin nako ug ila na sa akong gipatawag. Stress na gid kaayo ko ron. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, usa may pwede na akong mabuhat aning mga tawhana aron hunungan ako nila? Ikaduhang pangutana, pwede ba kong magpatabang sa usa ka attorney aron padad-an og suwat ni mga tawhana aron mohunong na sila sa pagdaot nako? Pila man sad kahay magasto? Ikatulong pangutana, unsaon man ako sila sa pagpahunong sa pagpatawag, text o pag-anhin ako sa among bahay nga dili lang unta mag-agi kaso? Na stress na manggod ko aning hitabua? Dili na unta ko gustong padakon pa ni o gusto lang ko nga magpuyong malinawon nga dili na sila magpanghilabot nako
ikaupat og katapusan. Kung dili gid sila mohunong, unsa man pong kasuha ang pwede na kong ipasaka aning mga tawhana? Naka-feel naman kog harassment ug nauwaw na sad kay kus mga tawo tungod sa ilang pasangil nga way ebidensya. Palihog, tabangyog tambagi ko, kini ang akong suliran, Queenie. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako today ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, mga personal, ato ang mga emotional nga mga pangutana, mga problema ato ng tubagon ha. Muna, ay namog kabalaka ato gyud ng pangitaan ug kasulbaran inyong mga problema maski pag love life na din ha guys. Ato ang mga karelasyon sa kinabuhi ay namog kabalaka. Ipadala ginadayon inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante palihog ay magkagool kumpletuhan lang ang mga detalye para makibaw mi sa mga hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana o mga problema. Ha? Kay para mas masabtan namo, unya mas klaro pod among mahatag nga tambag ug tubag, no? And hello and a big shout out kang Mr. Solon Javier dinha sa Naga City nga taga kuan gini siya San Vicente Northern Samar ug kang Mr. Joel Pulvera dinha sa Camotes, no? Birnes pohon kita to sir. Thank you kaayo for accommodating us. Jaja Balahadia, hello. Jaja Balahadia Herodas, hello ma'am. And greetings po sa tanan natong mga likers and followers sa ako ang Facebook account nga kini ang ako suliran. Ako ang Facebook account nga Elaine Tantenko Bathan ug ako ang Instagram kay Attorney Elaine ug ako ang X or Twitter mausad na siya. And salamat sad sa mga maminaw nato pinaagi sa ato ang DYHP RMN Cebu nga Facebook account. Hello ka Miss Beverly Padua de los Reyes. Hello Ma'am Elaine. Mahirap talagang sana makahanap ng totoong kaibigan. Swerte kung makatagpo ka, tapat sa'yo at di plastic. Tinuod. Minsan di tayo swerte sa pag-ibig. Swerte naman tayo sa kaibigan. O, tinuod yun, no? Sometimes, you know, you don't need a partner, no? Sometimes all you need are friends, no? Namang giuban ana, no? Kanya-kanya. Also to Ane Helida Flores, hello Attorney Elaine, always mi maminaw nimo. Diri sa Campo, Guadalupe, Carcar City. Hi, Ma'am Anelida. Also to Elenita, Kabatingan Gibo. Good morning, Attorney Elaine Bathan. Always gyud kong maminaw nimo sa kada udto sa amo ang sa imong programa diri sa Hoy Kanduman. Ma'am, silingan rata taga Kanduman sad ko. Hopefully magkita-kita ta. Hi Ma'am Elenita, Saldi Alfante ug kang Sirabel Cantila. Hi Attorney Elaine. Pa-shout out pud ko sa DYHP kanang magtambag ka. Okay, shout out to you, Ma'am Sirabel Cantila. Hello ma'am, kumusta man ka? Kumusta man ato ang mga tigrit, no? Also kang Ricardo Tuwada and kang kang Sally Alfante. Letter sender nato karong adlaw kay Punto Legal Manta si Queenie. Si Queenie, taga Cagayan de Oro City. Unya ang iyahang mga pangutana base sa ato ang napaminaw nga drama. Mao kini kay kabahin man ni sa mga vouchers nga gi-turn over sa iyaha. Unya lain-lain ang mga storyang nanggawas niya na stress na siya ani kay siya mangwi pa unsa na himong responsable ato, okay? Now, kaning mga sige manggudog paningil sa iyaha kanang mga financing kanang sa finance council nga gipatawag siya no kay gipatunga man to siya sa meeting kay numdo mo sa ato ang drama unya
pabayron man siya sa mga transaksyon atong mga panahon nga ilahang gi-question, no? Kay valid man to nga wa kuno siya mo remit kuno dito sa diocese. Kaning kabahin sa simbahan pag yun. Anyway, unsa kuno iyang pwedeng mabuhat aning mga tawhana aron hunungan kuno niya. Kanang akong pangutana sad no, kumpleto ba ning mga dokumento atong mga voucher ug ang katong mga remittances nimo? Kung dili gani, then let them be. Ay na sila tag kay kung yes gani, kumpleto gani, then you have no reason nga mag-worry ka. If paghawa nimo you did a proper turnover and wala na mga questionabling dokumento, then ayaw kabala ka ana, pasag din na sila, no? Di man sad kanila magukod kung wapod sila sakto og igo nga ebidensya. Okay? Ikaduhang pangutana, pwede ba kung magpatabang sa usa ka abogado aron padad-an og suwat ning mga tawhana aron mohunong na sila sa pagdaot nako? Pila man sad ang magasto? Okay, pwede ra gyud kaayo no na ay mga taga Cagayan man ka na ay mga abogado of course din ha no, mga private lawyer nga pwede nimong mahangyo nga di lang ka mag formal engagement, igo lang ka mo hire niya para mo bayad kaniya para lang himuan ka og demand letter. Okay, pwede gud na, better pud na kay para mas klaro pud no nga naagyoy legal demand sakto og kanang ligon nga demanda pag ingon nila nga hunong mo kay nasamok og nahasol nako sa inyong way basihan nga pagpaningil og pagpanukot nako, no? So isaysay ngadto sa abogado unya isulti nga muna nahitabo niya muna imong gusto nga magpahimo ka og demand letter nga muhunong sila kay nadaot pud baya ang imuhang dungog aside from the fact nga nahasol ka. Ang importante ani para matabangan ka sa abogado, isaysay og klaro og isulti pud ang tinuod on your end, ha? Now as to pila depende sa abogado of course, no? So naamo ni daghang law offices din ha in Cagayan, pwede ka musudid tumangutana kadaan nga ma'am, sir, may buntag, may hapon, pila man, kung mangutana lang sa ko, kanang pila man kung magpa-draft lang ko og demand letter kang attorney. Ha? Magdepende man na siya, ha? Pero di ka na inana ka mahal compared sa imuhang kahasol o gigawgib ka ng kasamok nga gibati, ha? Sunod, unsaon man nako sila sa pagpahunong sa pagtawag, text, pag-anhi nako sa among balay nga dili na lang unta mo agig kaso na stress na manggug ko aning hitabua. Dili na unta ko gustong padak-on pani, gusto lang ko nga magpuyong malinawon nga dili na sila makapaghilabot nako. Correct, samok ba gyud kaayo na. Sakto na to no nga maadto tag lawyer mga itag demand letter. Now pwede sad sa demand letter nga atong ingnon nga once and for all, sige let's sit down and talk about this. Storyahan tani ingni kog unsay problema, unsa ni i-refute nako, meaning to say di man sad sumbalikon. Explain nako ninyo nga mao ni pasabton ta mo nga wanong wala nakoy obligasyon nganong wa koy angay tulubagon ninyo kay mao ni ang nahitabo, mao ni ang mga dokumento, mao ni ang pag-trace nato, husaya subaya once and for all in the presence of your lawyer, no? Then iniguman ana no, at least maklaro na mo nga nahusay na gyud mo ug okay na gyud mo, ha? Okay, katapusan niyang pangutana kung dili gyud sila mohunong unsa man kung kasuha ang pwede na kong ipasaka aning mga tawhana. Naka-feel na manggugug harassment ug nauwaw na gyud kaayo ko sa mga taw tungod sa ilahang pasangil nga way ebidensya. Okay, pwede gyud oral defamation, pwede pud og libel, pwede sad og damages lang tungod sa kahasol kana siya. It will depend kung unsay advice gyud pud sa imuhang lawyer, depende pud kung unsa puy mga pulong gipang buhi pud nila ug unsa pud ang extent sa kahasol, no? Ang importante makakonsulta ka og lawyer dinha sa imuhang lugar dinha sa Cagayan ug magiyahan ka, and I agree with the demand letter nga pahunungon sila, but para mahusay pud you meet with them, you sit down with them and clarify everything with them. Now, and in Israki imuhang lawyer, and the lawyer will tell them nga after this meeting na okay naman ta ay namugsamok. Pwede pug padadaan pud niya another follow-up letter. Para ma-okay lang yun. Unya, after ana, then atuan na dayon ng kanang case close, no? Pero musamok sila, then I think despite the fact na ay follow-up letter, na ay demand letter, nag-meeting, na ay follow-up letter to tell them nga okay na hawa, na problema,
and then magsamok pag yun, and that's the time I think that kinahanglan na gyud ta mo resort nga ato nagyung ikiha kay nahasol namang gyud ka over a matter nga wa gyud sila'y basihan. Meaning to say, makaingon ta nga bad faith na gyud sila. Murag sa nagtinuyuan na ba? Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo